Mga firecrackers nga nagkantidad og kapin sa 200,000 pesos nasakmit sa kapulisan sa Central Visayas sa gipangbasa o gipasiguro gyud aron dili nakapamuslan na ngadto sa gusto mo gamit ini. Ano ang report? Gipresentar ni Police Brigadier General Ronnie Montijo kining nagkaniyang firecrackers nga nasakmit sa kapulisan. Gikan kini sa dakbayan sa Sugbo, Mantawi, Lapu-Lapu o kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Naglakip kini sa mga buga o lantaka, Judas Belt, Fountain, Quitis, Dynamite, Thunder o anao sa mga imported. Initial pa lang kini sukad sa Pasko ug doon na pa mga firecrackers nga ilahang pangsakmiton. Matod ni General Montijo, higpit nga gidili ang ubang mga paboto tungod sa kakusog, samtang ang uban illegal nga gipamaligya sa dili designated nga mga lugar. Sundon lang nato og unsay ipatupad sa atong gobyerno, dili man ni kadautan para man ni sa ato tanan o pag tagbo po nato sa bagong tuig, sigurado ta nga malipayon, hapsay o walay daw tang mahitabo. Samtang miawhag ang PRO7 sa mga local government units nga moumol og ordinansa nga higpit magdili sa mga firecrackers kini aron sigurado nga wala nay maaksidente sa mga pabuto. Makabuhat na og city ordinance or municipal ordinance ang tanan ng mga LGU nato diri sa Central Visayas. Although daghan na sila ang himo na mayroong declaration ng firecrackers ban. So, mas maayo gyud na. Wala hinoy natala ang PRO7 nga major firecracker-related incident sukad sa Pasko ug hinaot nga magpadayon kini sa pagsugat sa bag-ong tuig. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.